mga ngisi sa atong mga ginikanan, minuktok sa mga sapat ng gipangbiyaan, ug laptim sa mga medyo idaran, ug ang vlogger nga upod-upuran, ug nang makabalik pagsakay sa eroplano, mangandoy nga tagaan mayang lawas ug matuman ang atong mga plano. Let's go! Yo, what's up mga kabantoy, mayong adlaw karon yung tanan. For this video kayo ko ninyo kay mo adto taog Palawan. Og diring dapit mga kabantoy, syempre padung na din na airport. Og sa magdugay anabot na din na sa airport sa Mactan, Cebu mga kabantoy. Og syempre kanang orasa kay alas 4 pa kapin. Og syempre pag naog nato amura tag artista diya nya wa damha ba gitawag diya sa kilid kay nay nakailan nato diya nagtawag man og bantoy. Og syempre diri mga kabantoy, syempre dool dayon ko niya og niapen og gikaham niya ang akong tutoy kay amigo lay kay miniayan pun sa una dito sa island shipping diya sa Tafe. Kani siya guys, nagkuyog mi sa una dito sa island og kani siya biyahe ni sa Tangil, Basgasa na diya basta butan ni tawana. Congrats ni mo bay. Og pagkatataod mga kabantoy, syempre pasulod na dahil may dito sulod dito sa airport. Og diya mga kabantoy, nagsipi-selfie ta, video kami ni Papa og ni Mama kay syempre naghuna sila sa ilang baka. Og diya mga kabantoy, nakasulod na dahil mi og syempre kay atong flight alas 5 man gitimbang natata ang iyang bag kay basi nakadala og lagdok. Oh, pagkauman sa kamong baga, syempre nakasulod dahil may dito sa sulod o di kuling ko dahil ko diya og syempre gigutom ko gitawag ko ni Mama kay magpalit daw mi og kape diya sa Dunkin Donut. Og diya makabantay, syempre gitimpla ni Mama og syempre akong gitabangan kay para magtiba-timpla pud ko para naapok di kami. Og dire mga kabantay, syempre kape dahil ta nothing like Dunkin, abi nako Dunkin. Og diya stand up na ginagmay kay syempre nakabalik na punta sa airport, bibiyahe ta ba. Og pagkatatawad mga kabantay, syempre nagamat-amat na mi dito kay para makalingkod mi dito sa lingkuranan kay syempre kapoy na jud kaayo kay alas 3 pa inaabot na media sa airport. Og diya naabot si Mama og tata og among flight alas 4 og alas 5 pa among lupad-lupad. Og ginatapita sa tata nagluya na kay nagruna sa sanya baka nga nga brown nakasuyok ba na kumpayan ba ni Linda sa Kamatis og down sa Bombay. Og sa wa magdugay panawag na dahil mga pasahero kay naa na ang bus kay pasakyo na daw mitanan kay para padung mi dito sa airplane kay mulupad na daw kuno sa langit. O kanaog na dahil nasa bus, siyempre nakita nato di ang mga planong ato sa unang panganan din sa may panganod sa may staff. O siyempre nanaog na pa si Mama og si Tata nagdadaog ba ginaadi ang ilagdok o gitugway sa mga baka sa ilam sa kanding. Joke lang ta. Og siyempre di mga kabantoy nag-selfie video din ni Mama og Tata kay padung na may sakay diya sa may aeroplano. Og siyempre makita na to ang alipay kay si Mama og Tata kay makatravel na pud sila balik sa laing mga lugar. Og dire dapat mga kabantoy siyempre na mi sulod sa aeroplano og si Mama og Tata kay layo ilalikuраnan kay ako nabuwag makunila kay ang katupad diya church magkayo markana. Og wa magdugay mga kabantoy, siyempre nilupad na dahil aeroplano diya sa taas sa panganod sa ilawom sa lubi. Og dira mga kabantoy makita nato diya ang balay ni Chamiling ato sa may kilid sa may talisay nga ilawom sa lababo sa may kuray sang mangga sa may galangan. Og siyempre mga kabantoy pinalang kami noto siyempre naabot na dahil na diya sa may airport sa may Coron. Og wa magdugay mga kabantoy igawas sa dayong tao. Look at the view man, ang sarap pala dito sa Coron guys. Og siyempre diya guys pa-video dahil ko kontata kapag chingon makita ta sa aeroplano sa kisakay ba. Og dira mga kabantoy padung na may sa airport diya sa may Coron nagkuha sa mga magahay kinadi ang mambaw na mga mani, cherya o safari og mga red chili. Og dire dapita nakuha jud among mga bagay kay naa mi sa Coron dire sa airport og padung na dahil mi diya sa amuang L3 nga sakyan kay padung mi sa among hotel or apartment. Og dire lang ko tab among video kay mao na atong first vlog at ang atong episode number 2. Goodbye, I love you all, God bless, mama.